Tunggu bisa mau terbawa guys. Bawa na po guys, terbawa po like lang, subscribe lang ang akong channel na makita akong trabaho. Guys, gusto na kita gusto. Kayo guys, kayo kung katangahan.
subscribe lang akong channel. I-like ug i-share mga guys.
Subscribe lang akong channel, i-like, i-share. Salamat guys. I-like, share lang akong channel. Apay daghan.